Okay mga kaigsunan, mga kahigalaan, maayong hapon na sad kanatong tanan karon. Nagpasalamat yung dako nga dunay mga pangutana nga midangat dinhi kanato. So, ato kinihatagan og bili mga kaigsunan kay ang ato alang man sa kaayuhan sa tanan. Ang pangutana nag-ingod nini. Kining sa Roma kapitulo 14:17 kay matud ba dinhi sa pangutana alang nila kanang ang giingon diri kay ang ginaharian sa Dios dili kalanon o ilimnon kun dili pagkamatarong ug pakigdait ug kalipay diha sa Espiritu Santo. Tinuod gina nga naman kay walay palahubog makaadto ginaharian sa langit. Mao gina wala gyud kun imong tan-awon ang Galacia kapitulo 5:19 paingon ngadto sa 21 naa gyud dito ngadto sa 22 nga wala gyoy palahubog makasulod sa ginharian sa langit. Muna nga ang ginharian sa Dios dili ilimnon ug dili kalanon. Og ang ginharian sa Dios matud pas pinadayag 21:27 didto napita walay na ginawi nga mahugaw pasudlon. Muna nga dili gyud. Muna mga kaigsunan unya unsay giingon diri kalipay diha sa Espiritu Santo. Nga naman, kinahanglan nga ang atong kinabuhi ato ning ihatag ngadto sa Dios nga pinaagi ni ang Espiritu Santo makahimo malipay alang kanato, malipay alang kanimo. Nga naman, unsa madeta sa atubangan sa Dios. Naunang Korinto kapitulo 3:16 ug 17, sige ingon diha, wala ba kamo masayod nga kamo nga ang Espiritu nagapuyo diha sa sulod ninyo. Ana. Kung adunay mulaglag ana sa templo sa Dios, siya pagalaglagon kay kanang templuha mao kamo. Mao na mga kaigsunan nga kining atong lawas mao ni siya ang templo sa Dios diin mo puyo ang balaang Espiritu. Mao na nga kinahanglan naa kita sa kanang palingkamot nga malipay ang Espiritu sa Dios nato. Unya pinaagi sa pagkaon mahimo nga imong hugawan ang imong kaugalingon ug walay Espiritu Santo nga mupuyo diha kanimo mga kahigalaag mga kaigsunan. Nga naman kay ang Espiritu Santo mupuyo kana diha sa atong kaugalingon nga kung kita wala maghugaw-hugaw sa atong kaugalingon. Unya giingon ra ba sa 17 kung kinsa katong mulaglag sa templo sa Dios siya pagalaglagon kay kanang templo mao kita. Giunsa nimo paglaglag? Narabay giingon da bisan sa sigarilyo lang daan. Naigiingon da sa pak sa sigarilyo nga government warning cigarette smoking kills, patay. Pero mamalit pag yun ka, mamalit pag kita, ato pag yung tuyo ang patay ang atong kaugalingon. Mao na siya mga kaigsunan. Kana siya wa lang nato hatagig bili kay ang atong kailibgon maoy atong gipahari sa atong kaugalingon. Pero kung gusto kang malipay ang Espiritu diha kanimo, so ayaw yung buhata magsunan nga imong hugawan ang imong kaugalingon. So salamat sa pangutana. Napoy giingon din isa 1 Korinto kapitulo 10 bersikulo 25. Giingon din, kumaon kamo bisan unsa nga ginabaligya sa mga baligyaanan sa mga kanunon sa walay pagsusi mahitungod niini alang sa kaisipan. Tinuod dili gyud maayo nga magsigi kag mapareha ba sanay kun dito nga dili lagi mukaon anang gidili sa Dios unya kay dito sa karinderya magsigi man siya susi nga unsa man ni unsa may gisagol ini unsa may gisagol ining pansit unsa daghan. Pero mga kaigsunan mga kahigalaan kung ikaw naa sa imong kaisipan nga nakasabot ka nga diha niana sutan-awa og asay gidili sa Dios og asay ipakaon sa Dios. Diha sa imong kaisipan mao na diha gitudluan ka angay ba ng kanon o dili. Di na kay magsigi pa kag investigar nga unsa man ni ana. Mao na mga kaigsunan. Mao na nga giingon din sa bersikulo kani ang 25 kumaon kamo bisan unsa nga ginabaligya sa mga baligyaanan sa mga kanonon sa walay pagsusi mahitungod niini alang sa kaisipan. So aya nagsigig susi. Ikaw na sayod. So kung angay bala siyang kanon, kung nakita nimong angay kanon, palita. Pero nakita nimo nga di angay kanon, ayaw pog palita.
Mao na diha mga kaigsunan. Nga atong gipasalamatan ang pulong sa Dios nga nining taknaa mga kaigsunan, nagahatag kanato og pagpasabot. Muna nga sa imo ni ana kinahanglan ta og susig maayo dinhi sa balaan nga kasulatan, kay gusto man ta nga makigrelasyon nga diin ang Dios pinagis balang espiritu nga malipay ang balang espiritu atong hatagan og bili nga ang sa matag buhat nato nga ang espiritu malipay kanimo. Muna nga ang imong kaugalingon bilang usa ka templo sa Dios, ayaw abusarena, ayaw naghugaw-hugawi, kay di mo sugot ang Dios sila. Talawa ra gud mga kaigsunan, atong makita mailha naman ang kanang katawhan sa Dios, kay giangkon man mailha naman ang mga anak sa Dios. Bisan pag unsaon nato kana ang angkon-angkon nga kita mga anak sa Dios, apan ang atong buhat wa mauyon sa kabuton sa Dios, dili mo angkon. Tanawa ikaduhang Korinto, kinsay anak sa Dios, ikaduhang Korinto kapitulo 6 17-18, tambag na ba ni, busa panggula kamo gikan kanila og magpalain kamo gikan kanila, og ayaw na kamo paghikap og mga mahugaw, og kamo pagahinangpon ko, og kamo mahimong akong mga anak mga lalaki og mga anak nga babae, og ako mahimong inyong amahan, nagaingon ang Ginoo nga makagagahom sa tanan. So ingon ana mga kaigsunan, mailhan na di ay ang anak sa Dios nga iyang angkonon kadtong dili mo hikap og mga mahugaw. Kuna amang kadiha nasakop, ingon ang Dios panggula kamugikan kanila og magpalain kamugikan kanila. Mao na siya aron angkonon ka nga ikaw iyahang anak og siya pod mahimong atong amahan. Ingon ana, mo na diha nga ayaw sayang kayo. Unya sumailhan di ay ang mga anak sa Dios kay dili naman muhikap og mga mahugaw. Di man gani ipahikap kauno na mahinuon. Mo na diha mga kaigsunan kaygalaan. Sayang. Kinsa na po ang katawhan sa Dios nya. Ingon sa Deuteronomio 14:2 og 3. Kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga akong pinili ibabaw sa tanang tao dinhi sa yuta. Unsay ingon sa 3, dili kamo magkaon sa bisan unsang butang dulom tanan. Sumailhan di ay ang katawhan sa Dios kay di man mukaon sa mga dulom tanan. Mailhan ang angkonon sa Dios nga anak kay di man pahikapon og mga mahugaw. Mao na diha. So sayang kayo. Naparabay giingon diri nga kana ang wala daw mahugaw, walay mahugaw nga magasulod sa baba, walay mahugaw nga magasulod sa baba nga makapahugaw sa tao. Igsoon ayuha in tawag kana ang sabot na. Nalas Mateo 15 na pos Marcos 7. Kana kun imong tan-aw na ang uluhan ang kuan na ang issue na pagkaon nga walay pupanghunaw sa kamot. Unya ang partisipante na mga parisyo, si Ginoong Hesus og ang mga apostoles. Nahibaluta nga walay apostoles mangaon og hugaw. Nya sila'y nangaon pero sila wala makapanghunaw sa ilang mga kamot. Yun ana. So ang issue mo na nga naman nga kana sila nangaon man nga walay pupanghunaw og mga kamot. Mao nang gitubag ni Jesus nga walay magasulod sa baba nga ngadtos diyan nga makapahugaw sa tao. Nga naman kay bisan pag wa ka kapanghugaw ato lang inon nga wa ka kapanghunaw mga kaigsunan unya naa baro nadala nga pag ginagmanyuta sa imong kanang kamot, so di na makapahugaw, wa na maghisgot og kanang mga baboy doon sa lalang diha nga pangagilili sa Dios. Ingon ana mga kahigalaan mga kaigsunan, ayuhag sabot kay nangandoy ra ba pug kag kaluwasan. Muna nga kita na may ingon sa Hebreos kapitulo 10 bersikulo 24-25, magtinambagay kamo, magdinasigay kamo sa nakita ninyo ang panahon sa paghukom nagakagduol. Manangamo naning kamot mi nga makatambag, makapadasig ninyo, ayaw kuno na nga kana ang mensahe karon makahatag ninyo kaguol. Lamang ablihi ang inyong kasing-kasing kaisipan. Unya tulo timbanga matud pa sa Ahob 5:27 ani akaron kana atong gisusi busa mauman kana pataling hugi kana o kana tulo timbanga alang sa imong kaayuhan. Mga igso ug mga higala, nanghinaot kami na kining mga tubag sa Dios kana nakapahimuot kaninyo og inyo ning kapamalandungan
samtang aduna pay panahon. So ang Dios magapanalangin kanatong tanan, mga kaigsunag, mga kahigala.